Duha ka makawani sa Cebu City Market Enforcement Division nahulikam nga nagsuyop og shabu atol silang trabaho ug naka-uniforme pa. Gitaktak na ang naasoy mga trabahante nga nagpositibo usab sa gipahigayong drug test. Samtang gihimugatan sa mayor ang zero tolerance sa mga kawani nga malambigit sa iligal nga binuhatan. Aniya ang report. Makita sa video ang usa ka lalaki nga dunay giguptan nga foil ug naghingo sa aso. Samtang kauban nini ang laing lalaki. Naka-uniforme pa sila samtang naghimo silang bisyo. Kumpirmado nga mga job order personnel ang duha nga nadistino sa Enforcement Division sa merkado sa Carbon. Nahitabo kini niadto pang buwan sa Mayo sa sulod sa guardhouse sa Warwick atol sa ilang duty. Nasayran nga nagpahigayon og surprise drug test ang 150 ka mga kawani sa merkado diin 5 ang nagpositibo apil ang duha ka lalaki ug ang nagvideo. Gitangtang dayon sila sa trabaho. Usara sad ko sa mga nakuha na to nakadawat sa video nga katong nag-viral. So nadawat to nako mga I think last week of May. Dugay na. Nya pag first week sa June dayon nakig-meeting ta sa COSAP para magpahigayon ta og surprise drug test sa mga empleyado kay na-pinpoint man to sa video nga mga job order to. Wala gyud to sa opisina. Among na investigate atong kuana, nahitabo is nahitabo to sa Warwick Barracks nga guardhouse. Sa guardhouse, ang guard wala dito. Wala ang guard dito at the time kay naa sa gawas. Samtang subling gimugatan ni Mayor Mike Crama nga way luna sa iyang administrasyon ang iligal nga kalihukan. Giulagway sa mayor nga zero tolerance ang City Hall sa mga opisyal o kawani nga malambigit sa tinunto apil na ang paggamit sa illegal nga drugas. Gidugang nini nga adunay mga programa sa LGU pagtutok sa problema sa illegal drugs apil na ang rehabilitation. Wala usay pilion bisan kaalyado o supporter sa politika basta makasala papanubagon gyud. Those who are engaging in illegal activities, including engaging in drugs, of course, their days are numbered and no so-called compromise, no such thing as, shall we say, reconsideration right away. Once proven, facts, proof, etc., this should not anymore be rehired and the tenure even should be cut. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.